Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios na nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay isulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailog ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pung sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Diha lamang kanimo akong Dios, may kasiguruhan ang kinabuhi ko. Tungod lamang kanimo akong Dios, may paglaong nga dala ang matagad lang muabot. Ikaw ang hangin nga giginawa ko, ikaw ang kahayag sa dalan nga gisubay ko. Ikaw ang tubig nga nagtagbaw ning kauhaw, diha kanimo wala na'y pangitaon pa. Ikaw ang likon nga pasukaranan ko, ang kalayo mo laboy sa mga kalisdanan ko. Ikaw ang kusog nga nagligo ning mga bukton ko, magkaya ang tanan kay ikaw na Ama. Diha lamang kanimo akong Dios, may kasiguruhan ang kinabuhi ko. Tungod lamang kanimo akong Dios, may paglaong nga dala ang matagat lang muabot. Ikaw ang hangin nga giginawa ko, ikaw ang kahayag sa dalan nga gisubay ko. Ikaw ang tubig nga nagtagbaw ning kauhaw, diha kanimo wala na'y pangitaon pa. Ikaw ang likon nga pasukaranan ko, ang kalayo mo lamoy sa mga kalisdanan ko. Ikaw ang kusog nga nagligo ning mga bukton
makaya ang tanan kay ikaw na Ama. Ikaw ang hangin nga giginhawa ko, ikaw kahaya sa dalan nga gisubay ko. Ikaw ang tubig na nagtagbaw ning kawaw, diha kanimo wala na'y pangitaon pa. Ikaw ang lion nga pasukaranan ko, ang kalayo mo lamoy sa mga kalisdanan ko. Ikaw ang kusog nga nagligo ning mga bukton ko, makaya ang tanan kay ikaw na Ama. Maayong buntag sa tanan akong mga kaigsuunan ug kahigalaan nga nagapaminaw niini nga tingog. Kini ang inyong higala og igsuon diya sa ngalan sa tungbuhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Mapasalamaton kita sa kanunay sa atong buhi nga Dios nga sa makaos sa gitugutan na usab kita nga makadangat nining adlaw alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug mapasalamaton ako diha kaninyong tanan nga nagapatalingog karon nining takna. Salamat sa inyong panahon ug ang Ginoo na sayod sa tanang tinguha sa inyong mga kinabuhi. Dalay ko na ngalan sa tong buhi nga Dios ug alang sa tong pagtuon aniya kita karon sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 6. John chapter 6. Ang tinapay sa kinabuhi, the bread of life. Unsa nga katagbawan ang imong naangkon diha kang Kristo? O giunsa man pagbuhong sa Ginoo ang imong mga hingyap? Alang sa akong kaugalingon nga kasinatian, nagdako ko nga igo lang ang among kahimtang apan tungod sa kakugi sa akong mga ginikanan pinaagi sa ilang pagpananom ug sa pagpamuhi og mga mananap. Nakakaon mi og bisan unsa. Ug sa ubang panahon, nakapanghatag usab kami sa uban nga nagakinahanglan apan ang kinatibuk-an nga hinungdan mao ang tabang ug grasya sa Ginoo. Ug sa pagkatinuod dihay mga panahon usab nga abundansya ug diha usab mga panahon nga hubas jud ang among panudlanan hangtod nga mangutang mi sa tindahan. Ilabi na sa panahon human na sa pipila ka mga bagyo na itong mga nanglabay nga mga tuig nga ning-agi usab og naapektuhan ang among mga pananom apan wala nagpasagad ang Ginoo kanamo. Ug tungod niya ni nga kasinatian, nagdako ko nga dili ko pilian sa pagkaon. Kung unsa ang anaa sa lamisa ug anaa sulod sa plato, kay lagi gibahin naman podaan sa among mama aron nga walay mag-away namo sa akong mga igsuon ug nga kinahanglan amo jud nga kaunon ug kinahanglan nga walay mumho nga mga tagak. Kay matud pa sa among mama nga kinahanglan nga dili mi moreklamo sa pagkaon. Sanglit magpasalamat kami sa Ginoo sa mga panalangin kay adunay ubang tao o mga panimalay o mga bata nga luoy ug wala jud sila gikaon ug nga matulog na lang sila nga nagkutoy ang ilang mga tiyan. Nakapatik jud ni nga mga pulong sa akong panumduman. Ug sa panahon nga imbitahan mi sa una, sa usa ka hikay, ang akong mahinumduman nga mga pulong sa among mama,
nga og kung ana ako no kami sa lain nga lugar o balay, kinahanglan nga mutahod mi sa tagbalay, kinahanglan nga mananghid dili magpataka og ukab sa kaldero o dili manghilabot ug nga kung mangaon ug kung kami-kamira ang maghukad sa pagkaon, kinahanglan nga dili mi mag-iniro. Dili pwede nga magtampuog ang plato sa kadaghan sa gihukad nga pagkaon, unja dili di ay kaya nga mahurot og kaon, kay dili pud pwede nga maglabay og pagkaon ug dili usab kana maayo nga pamatasan. Laki pa niana nga kanunay kaming pahinumduman nga dili kami magpataka og kaon-kaon sa kabalayan bisan pa og giagda og kaon. Kay usahay ang pagpangagda og kaon, nagpakita lamang kana sa maayong kabubuton. Pero dili buot pasabot nga gusto jud nila sa tagbalay nga mukaon ka, kay basin igo ra para nila ang ilang gidungag. Mao nga ang sulti sa mong mama nga og gutomon kuno mi, kinahanglan nga muuli jud mi sa balay kay wala ko nominidya tudloi sa pagpakilimos. Ug usab pod sa mga panudlo sa among mama nga ug kung mobisita daw mi sa uban, kinahanglan nga magdala mi og gasa alang sa tagbalay ug kung ugaling pod kuno nga ang among pagbisita mahiatol sa tingkaon, kinahanglan pud kuno nga magdala mi og luto og sudan o bisan og sudan, at least na ami mahatag aron nga dili mi makahasol sa tagbalay. Kini nga mga panudlo sa among inahan, nagdako ako nga nakapatulid kini sa akong pamatasan og pagsabot alang sa uban. Ug mao nga sa kaniadto bisan asa ko nga mosuroy sa tibuok Luzon sa una, ako kining gi-practice nga mga panudlo sa akong mama. Mo contribute jud ko para ipamalit og pagkaon. Subuon na hunaon nga sukad sa unang panahon hangtod karon wala jud mahanaw kining hingyap sa atong mga dila ug tiyan kung adunay mga kalihukan. Bisan asang dapit ug bisan asang simbahan ug kung maghisgot na og mga kalihukan nga naay kauban kaon, daghan jud ang manambong. Apan kung walay apil ang kaon, walay pasnak man kana o walay pakapi, maihapra sa tudlo ang musimba o mutambong sa Bible study o prayer meeting. Nga anuman, nga inana man. Nga anuman nga wala man ang uban gana nga maminaw sa pulong sa Ginoo ug walay hikay o walay pakaon. Dinhi sa atong pagtuon karon, dinhi sa balaang kasulatan, ang pulong tinapay o bread sa English, nagpasabot kini sa kinatibuk-an nga mao ang pulong pagkaon o food sa English. Basta pagkaon nga makabusog og makahatag og kalig-on sa atong kusog aron makalahutay kita sa adlaw-adlaw nga kuri-kuri sa bisan unsa o trabaho bahinuon. Alang sa mga Hudyo ug sa mga tao sa ubang nasod, importante alang kanila ang tinapay o bread sa adlaw-adlaw nila nga kalihukan. Ug alang sa atong kultura, kita mga Pilipino, ang ato mao ang bugas humay o bugas mais nga luto na ug mao kining gitawag nato nga kanon. Ug mao kini ang pinaka-importante sa atong pagkaon adlaw-adlaw, kay bahala na og walay sudan basta kay naay luto. Fights na, di ba? Dito sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 11, sa gitudlo nga pagampo ni Ginoong Hesus, nag-ingon siya dito sa gitawag nato nga the Lord's Prayer. Nag-ingon siya, ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. So ang tinapay o bread alang sa mga Hudyo o kanon o luto alang sa atong kultura, kini ang nagrepresentar sa kinatibuk-an nga panginahanglan alang sa atong paglahutay matag adlaw, di ba? Kay lagi bahala na og walay sudan basta kay naay luto, sulbad na ang panihapon. Sakto lang ang paghulagway ni Ginoong Hesus sa iyang kaugalingon nga siya
ang tinapay sa kinabuhi. Siya ang tinapay sa kinabuhi. Ang bersikulo 35, nag-ingon si Ginoong Hesus, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Ang muari kanako dili gayud gutumon, ug ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Dito pod sa unahan nga kapitulo, sa kapitulo 15, bersikulo 5, nag-ingon pod si Ginoong Hesus dito, ako mao ang punuan sa paras. Kamo mao ang mga sanga. Kung kinsa ang pabilin kanako ug ako kaniya, kini magabunga og daghan. Kay kung mahibulag kanako, wala kamoy arang mabuhat. Apart from me, you can accomplish nothing. You can do nothing without me. Mo nagingon ni Ginoong Hesus. So si Ginoong Hesus jud ang kinatibuk-an. Siya na ang tanan. Jesus is all and in all. Jesus is everything we need every day sa espirituhanon nga bahin. Wala na ilain pa nga atong ampuan. Dili na kinahanglan nga mamalihog pa ta sa mga patay nga mga tao sama nato nga mamalihog ta nila nga mao ni palihog atong silang hangyoon nga sila maoy muduol kang Ginoong Hesus. No. Og dinhi sa atong teksto gidugtong o gikonektar ni Ginoong Hesus ang mana o tinapay sa kamingawan sa panahon ni Moses sa daang tugon, iya kining gikonektar sa iyang kaugalingon sa iyang pagbalik mismo gikan sa langit. O gikonektar usab ni Ginoong Hesus ang mga lawas nung panginahanglan sa mga tao ngadto sa ilang kinahanglan kaniya, ingon nga siya o si Ginoong Hesus ang espirituhanon og langit nun nga tinapay sa kinabuhi. Apan aron nga masabtan o mabatunan sa mga katawhan kini nga tinapay si kinabuhi, kinahanglan nga ila usang ipadaplin ang ilang lawas nun o yutan-on o tiniyan nga mga panginahanglan. O kinahanglan nga buhaton kini nila pinaagi sa ilang pagtuo o pinaagi sa pagtuo mabatunan nila ang tinapay sa kinabuhi. Apan og kung atong basahon kining tibuok kapitulo 6 sa Ebanghelyo ni Juan, atong masayran nga ang mga tao nagsunod-sunod kang Ginoong Hesus dili tungod sa pagpaminaw sa iyang mga pulong ug dili tungod sa mga milagro o katingalahan nga nabuhat ni Ginoong Hesus. Ang mga katawhan nagsunod-sunod kang Ginoong Hesus bisan asa siya tungod kay nakakaon man sila og nabusog og naka-bring house pa sila og mga pagkaon kay nagsubra-sobra god sa kadaghan. Og 12 good kabuok dagkong basket ang sobra sa pagkaon nga gihatag ni Ginoong Hesus. Sama sa akong gisulti ganina nga usa ka dakong pangutana nga ngano man nga og naay pagkaon o hikay o sa panahon sa church anniversary man kana ngano man nga daghan man ang mutungha sa simbahan. Apan kung ordinaryo lamang kana nga pagsimba sa Domingo o Bible study sa Miyerkules, ngano man nga gamay raman ang mutambong. Asa raman di ay ang uban sa panahon sa pagsimba. Og dito usab sa unang bahin sa kapitulo 6, nasayod si Ginoong Hesus nga ang mga katawhan gusto nila nga mamahimo si Ginoong Hesus nga ilang hari tungod kay nagtuo sila nga makatagbo si Ginoong Hesus sa ilang mga gikinahanglan adlaw-adlaw pinaagi sa gahom sa pagbuhat og mga magic o milagro kay lagi wala sila makasabot. Mao nga si Ginoong Hesus nagsulti sa bersikulo 27, nagingon siya, maghago kamo. Okay? Ingon siya, maghago kamo, dili alang sa kalanon nga mawala, kundili alang sa kalanon nga magapadayon ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, nga igahatag kaninyo sa anak sa tao. Kay kaniya ang amahan, ang Diyos, nagtimaan.
Dili kay mo simba ta tungod kay naay hikay sa pagkaon human simba. Dili kay mo simba ta tungod kay naay pa-snack. Dili kay mo simba ta aron nga makapabusog tas atong mga tiyan. Simbahon nato ang tag-iya sa kalanon. Siya nga nagatagbo sa atong mga gikinahanglan o sa pagkaon nato sa adlaw-adlaw. Dito po sa Matthew 6, versikulo 33, nagsulti si Ginoong Hesus og nag-ingon siya, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kini mga butanga igadugang kaninyo. O di ba? Klaro, dili na kita angay nga malibog pa. Giawhag ni Ginoong Hesus ang mga katawhan nga nagsunod-sunod kaniya sa pagpangita sa espirituhanon ug walay katapusan nga kinabuhi nga iyang gihatag ngadto kanila, dili ang pagkaon alang sa ilang mga tiyan. Ug nag-awhag usab si Ginoong Hesus kanato sa pagpangita sa espirituhanon ug walay katapusan nga kinabuhi ug kini atong mabatunan pinaagi kaniya ingon nga siya ang tinapay sa kinabuhi. Ug kining kinabuhing walay katapusan, dili kini mabatunan pinaagi sa maayong binuhatan ug dili kini mabatunan pinaagi sa simpleng pagsulod sa simbahan kada Domingo ug ang kinabuhing walay katapusan mabatunan lang kini pinaagi sa pagtuo og suod ug aduna kitay suod nga relasyon diha kang Kristo Hesus. Si Ginoong Hesus wala na niya kinahanglan nga magpahagbong pa siya og mana o tinapay gikan sa langit sama sa panahon ni Moses aron sa pagpakita sa iyang kagahom. Si Ginoong Hesus mismo, siya ang tinuod nga tinapay gikan sa langit nga gipadala sa amahan alang kanatong tanan. Kining tinapay nga gikan sa langit usa kini ka espirituhanon nga probisyon ug kanunay kini nga available ngadto sa mga tawo nga nagtinguha ug adunay gugma sa Ginoo ug gugma sa pagpaminaw sa iyang mga pulong. Ang mga tawo nga adunay tinuod gugma sa Ginoo, ang panginahanglan sa ilang mga tiyan dili na kaayo importante alang kanila. Mas importante alang kanila ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ug pagdayeg ug pag-awit ug pagsimba sa iyang ngalan. Ug ang tinuod nga tinapay nga gihatag ni Ginoong Hesus mao ang iyang lawas ug dugo ingon nga sakripisyo nga halad ug gawas sa pagdawat sa maong sakripisyo nga halad sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Dili nato mabatunan ang kinabuhing walay katapusan. Kay ang bersikulo 35 nag-ingon si Ginoong Hesus, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutomon ug ang motuo kanako dili na gayud uhawon. O gipakita usab ni Ginoong Hesus nga wala siya mianhi sa kalibutan alang sa pagpamugos ug dili alang sa pagpasundayag sa iyang kagahom ug nga ang iyang katuyuan mao lamang ang pagbuhat sa mando ug sugo samahan sa langit nga maoy nagpadala kaniya. Nagsulti usab si Ginoong Hesus sa bersikulo 30 City, nagiyon siya, ang tanan nga gihatag kanako sa amahan moduol kanako. Ug ang moduol kanako dili ko gayud isalikway. Dinhi sa bersikulo 37 adunay duha ka klase sa mga tawo dinhi. Ang una, kadto nga mga tawo nga gihatag og giandam na sa amahan na sahi ng daan alang kang Ginoong Hesus, sila kadtong mga tawo nga walay problema sa pagdawat og sa paghigugma kang Ginoong Hesus, bisan walay hikay, walay kaon nga giandam og nga ang ilang panginahanglan sa adlaw-adlaw gisalig na nila sa Ginoo og nga wala sila kuwangi kay wala sila gisalikway sa Ginoo tungod sa ilang pagdawat og paghigugma. Gitagana na silang daan nga panalanginan sa Ginoo. Ug ang ikaduha pod, kini sila ang mga tawo nga ang ilang espiritu layo sa Ginoo. Bisan og kanunay sila tuwa sa simbahan ug mao nga kanunay sila anaa sa kanihit tungod kay wala sila'y maayong relasyon sa Ginoo. Mao kini sila ang mga tawo nga ang ilang gisimba
ang makabusog lamang sa ilang mga tiyan. Sama sa mga tao nga nagsigi og sunod-sunod kang Ginoong Hesus. Ug mao nga gisultian sila ni Ginoong Hesus nga nag-ingon sa bersikulo 27, maghago kamo. Mao na gisulti ni Ginoong Hesus, maghago kamo, dili alang sa kalanon nga mawala, kundili alang sa kalanon nga magapadayon ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. But pasabot nga mas haguan nila ang pagsunod-sunod kang Ginoong Hesus kay siya mismo ang tinapay sa kinabuhi. Mas haguan nato ang pagsunod kang Ginoong Hesus ug dili ang iyang mga gibuhat nga mga milagro sama sa pagdaghan sa tinapay ug isda. Maigsoon ko higala. Sakit ang mga panudlo ni Ginoong Hesus. Mao nga daghan ang nangasuko ni Ginoong Hesus nga mga relihiyoso, mga Parisiyo ug mga pari, ug mao nga uban sa mga tao nga wala makadawat sa mga pagtulon-an ni Ginoong Hesus, sila mismo ang nagpalansang ni Ginoong Hesus didto sa cross. Ug bisan sa atong panahon karon, ug kung naay makabati sa mga sakit nga mga pulong sa Ginoo, dayon kasuko pod. Ilabi na nga to sa pastor nga maoy nagwali. Ug basin ba hinuon adunay wala makaangay niining atong gitun-an karon. Sanglit tinuod man kini nga mga gipanulti ni Ginoong Hesus. Tinuod man jud nga ang guilty raman ang kanunay nga mo-react, di ba? Maigsoon ko higala unsa nga katagbawan ang imong naangkon diha kang Kristo. Giunsa man pagbuhong sa Ginoo ang imong mga hingyap sa kinabuhi. Bersikulo 35 nagingon si Ginoong Hesus, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutomon. Ug ang muto kanako dili na gayud uhawon. Ug dito usab sa Matthew 6 bersikulo 33 nag-ingon si Ginoong Hesus, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong og nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Maigsoon ko higala si Ginoong Hesus jud ang kinatibuk-an, siya ang tanan. Jesus is all and in all, and Jesus is everything that we need every day. Sa espirituhanon nga bahin, wala nay lain pa nga atong ampuan, dili na kinahanglan nga mamalihog pata sa mga patay na. Si Ginoong Hesus mao'y atong unahon ug mao'y atong haguan kay siya mismo ang tinapay sa kinabuhing walay katapusan. Ug dili lang si Ginoong Hesus ang tinapay sa kinabuhing walay katapusan. Kay sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 14 bersikulo 6, si Ginoong Hesus mismo, siya mao ang dalan, siya mao ang kamatuoran, ug siya mao ang kinabuhi, ug walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kundili pinaagi kaniya. Si Ginoong Hesus mao ang tinapay sa kinabuhing walay katapusan. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Mahigugmaong amahan namo sa langit. Salamat sa imong bugtong nga anak nga si Ginoong Hesukristo nga imong gipadala ingon nga tinapay ug kalanon sa kinabuhing walay katapusan ug nga maoy nagpalig-on kanamo sa matag adlaw. Ilabi na ning mga nining panahona nga wala kami kasiguruhan sa panahon. Ug pinaagi sa imong balaan nga espiritu, ablihi ang among mga mata, ablihi ang among igdulungog, huna-huna ug kasing-kasing aron nga makasabot kami sa imong mga pulong nga imong gibilin dinhi kanamo. Ginoong Hesus, among giila nga kung wala ka, wala kami mahimo sa among mga kaugalingon. Ug amo usab nga giila nga ikaw lamang ang among gikinahanglan sa among espirituhanong pagkinabuhi dinhi sa yuta. Salamat sa imong pailob, salamat sa imong pasaylo, ug salamat sa imong grasya. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light
of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit His God's word Miracle Revival Center shall not San Agustin, Tomas Opo, Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpaminahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasidati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong yutanong na kinabuhi. Maayong salvation buntag to kanina tell. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Jesus.